Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mahigala dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Kati Kisses on Air o ako lang gihapon kini yung ubus nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Apoy no adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw ang higala adlaw karon nga uy may Biyernes na mga higala no Biyernes na no Biyernes na pizza 3 di ining bulan sa Hulyo tuig 2026. No? So, kumusta naman mga higala, no? Nang hidaot ko nga na kabungtanan sa Kapiskay sa Panlawas ni ining kabuntuhon. Aboy no ato din kumusta ko na no? Ang ako ang mga classmates, no? Kumusta naman ang ako mga classmates sila si Padre Obing Masyon, din sa Dawin, si Padre Dami Hiramis, din sa San Juan. No? Kumusta naman ka Damix? Ang ato sa mga classmate diri sa kinig Batinggil, no? Kwasay Paris sa Batinggil. Ug tanan ng mga kapareha, no? Dinasa sa Kihor, of course, si Monsignor Larry Katubig, no? O gingamon sa tanan akong mga kaubang pari dinasa Diocese of Dumaguete. Of course, ang atong talahorong obispo bayong hapon, may mudto siya. Okay, ari na ta mahigala sa ato ang arinata sa ato ang kining arita sa ato ang kining CBCP News balitang simbahan ni ining kamudtuon. Aboy na mahigala no ato nga July 3 Archbishop Albert Oy says leadership means carrying others. So, kini gihimo niya kini mao niyang pamahayag atul sa pagdawat niya sa Pallium dito sa Vatican, no? Nga nadawat niya gikan kini kang kini gikan sa atong talahurong Santo Papa Pope Leo XIV. Na matod pa ni Archbishop Alberto Uy, leadership means carrying others. Ito pa imo gyud nga gitawag na to batunan ang imuhang pagtanaw gyud usab sa kaayuhan sa uban. No, murabag gipakisama nimo ang kauban, ang iyong mga kauban nga isip usa ka palasanon, no? Usa ka palasanon nga imo gyud angay nga pasanon, no? Carry others, no? He will carry you. No? Atul kini sa iyang pagdawat usab sa Pallium dito sa Vatican. Balita mga galang gikan sa Vatican, Salesian religious, no, si Sister Alessandra Esmerelli, FMA, natudlo nga bag-o nga prefect of the Vatican Dicastery for promoting integral human development, no, matod pa niya, no? Vatican Dicastery for promoting integral human development. Usa kini kadako kayo nga rangkok dito sa Vatican ug gani kini siya mao ang pinakauna nga babae nga nooy nagdala ni ining mao nga pwesto, no, dito sa Vatican. Gitudlo siya ni Pope Leo XIV dito sa Vatican. Ang kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug ari na ta mahigala sa Saint of the Day. Bueno, ang Saint of the Day nato karon mga higala sigon diri sa atong listahan. Uy, pagkasikat ni nga sikat kay ni mga higala nga kuan kini nga santo o kini mo lain kung dili si Saint Thomas the Apostle, no? Santo Tomas Apostol, no? Si Santo Tomas Apostol. Abi no, kini si Santo Tomas mga higala usa kini siya ka Hudiyo ug usa sa mga apostoles ni Kristo. O niya giingnan kini siya mga higala nga itawag kini siya og Tomas nga maduha-duhaon, no? Doubting Thomas kay wala man dayon ni siya mutuo sa diha nga giingnan siya nga nabanhaw ang Ginoo, no? Giingon ran siya nga gawas kung makahikap ako sa samad sa iyang kilid, umahikap ako samad sa iyang kamot ug tiil mutuon ako. So nagpakita
nagpakita gyud ang Ginoo kang Santo Tomas nga maduha-duhaon. Ug gani giingnan sa nga Tomas, ikapa nga akong kilid, ikapa usab ang akong kamot ug tiil. Niingon si Santo Tomas nga Ginoo ko ug Dios ko. O ingon sa diana, no, nakaingon gid sa nga sus Ginoo sa duwang taon ko. So, wala no nga karong adlaw no atong gihinumduman ang usa sa mga dako kayo usab nga kining santo nga nakahimo og dako nga nakakuan usab no sa iyahang kaugalingon, nakahalad sa iyang kaugalingon ang iyong pagpangalagan sa Ginoo diha kang Kristo, no. So karong adlaw gihinumduman nato si Santo Tomas Apostol. Hala no, padayon ta ari na ta manghigala sa atuang nga Catechism. Oh, ani. So nga to ang karong Catechism ang higala July 3 ang atong hisgutan karon, the teaching authority of the Catholic Church. No, the teaching authority of the Catholic Church. No? So unsa man ang teaching authority sa Catholic Church, no? Gitawag kini og magisterium, no? Magisterium, taken from the Latin word magistra or teacher. Unya, kining mao nga katungod sa simbahan, nagagikan pa kini panahon sa mga apostoles, no. Si Kristo gyud mo inihatag niining maong katungod, no, sa dihang iyang giingnan ang mga apostoles ug sultihan ko kamong tanan ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. No, sa ato pa doon na gid ay katungod ang mga apostoles. Unya ang maunga kuan kining katungod gipasa usab sa mga apostoles ngadto sa mga iyahang mga kining ang gipasa usab sa mga apostoles ngadto sa ilahang mga sumusunod sama sa nahitabo sa buhat sa mga apostoles kapitulo 8 bersikulo 17 ug buhat sa mga apostoles kapitulo 6 bersikulo 6 nga diin ang mga apostoles mipandong sa ilang kamot sa mga tao nga gusto nila nga ilahang nga mao'y ilang pinlan sa mga katungod. No, katong mga tawhana gitawag kadto sila og mga apostolic fathers, no? They are the direct disciples of the 12 apostles. Their writings provide an unbroken bridge between the New Testament and the established church, serving as a vital historical and theological link, no? Kay matud palagi ang mga apostoles mikuan man nangordina man sila. Nangordina sila og mga tao nga nanghimong mga pari o mga obispo, no? Kato sila gitawag og apostolic fathers ug gipadayon ang ilahang pagpanudlo. Ang primero gyud mao si Pope Clement of Rome, no? Unya directly ordained by Saints Peter and Paul. No, si kuan gyud si Leing of Hans magina, no, kanang Acts 8:17, Acts 6:16, no. So mismo gyud ang mga apostoles mao nang ordinaan niya. Muna sila gitawag og mga apostolic fathers, no? Nga ang primero mao si Pope Clement of Rome, no? Directly ordained by Saints Peter and Paul. No, sa to pa gipasa. Ang sunod mao si Saint Ignatius of Antioch, no? Kini siya disipulo ni Saint John the Apostle o si Saint John the Apostle po mo mismo mo nang ordina kaniya. So nga gipasag yun, no? Unya kini si Saint Polycarp of Smyrna mao gihapon niya antong 69 to 9 kini 155 link gihapon sa Saint John the Apostle, Saint John the Apostle, no? Katong evangelista. And then Papias of Hierapolis, no, hearer of the Apostle John and associate of Saint Polycarp. So daghan pa yung kayo, no, mga nahimo nga mga sumusunod sa mga apostoles nga gitawag og apostolic fathers. Muna sila ni padayon sa kining pagtudlo sa mga pagtulunan sa simbahan. At ito pa wala giputol, no, gikan kang Kristo paingon sa mga apostoles, paingon sa mga kanang apostolic fathers. Unya nya ang ni na pagilain
gikan kang Papias of Hierapolis, doon na pagyod ang Didache, no? Kining ang mismo yung mga teachings sa 12 apostles. Ang nagsulat ni no? Anonymous, no? Anonymous Early Church. Ang Didache mao kini ang usa ka anonymous, the early Christian document written nga dili ang mga apostoles mo nagsulat, pero lahi-lahi ang nagsulat, pero ang iyang gisulat mao ang mga gipangtudlo sa mga apostoles. No, klaro? So, muna sila Didache. Didache mga pagtulunan nga gitudlo sa mga apostoles, kundo nga dili gid sila mao nagsulat, pero unsa man gikuan kini kanang gitawag ka gitahod gyapon kini kay ang gitudlo sa mga apostoles mao may gitudlo. Okay, klaro? Muna siya gitawag nato Didache. One of the oldest surviving Christian documents compiled in the late 1st or early 2nd century. Dugay na gini kayo, no? Pero naara ning Didache, naara ni. Noon niya, paghuman niya adto, kuno kanang Didache, ang gipanghisgutan ani lagi sa chapters 1 to 6, the two ways, no? Way of life and the way of death. No? Kana ba taong kinabuhi, pamaagi sa kinabuhi nga magdala kanimo og kuan kinabuhi walay katapusan, uba ka klase sa kinabuhi nga may maghatag, may mahimong dalan sa kalaglagan. Or sa chapter 7 to 10 adunay mga rituals sa mga sacraments. Itudlo na, documented yun na, no? Documented yun na. Chapters 11 to 15 ang church leadership, ug ang chapter 16 sa Didache, the second coming. Tama na siya, no? Nasa ato pa, wala gina putol-putol ang mga pagpanudlo sa simbahan, no? Kaya doon naman lagi tayo katungod, doon ay giingaw na sa ganito. Kung sultihan ko kamong tanan, ang inyong idili din sa yuta, idili usab dito sa langit. Unya, padayon tang nanudlo, no? Padayon nanudlo. Sa diha nga nawala na ang mga kuan, nangawala na ang mga kitong apostolic fathers, total magulang magita, doon na po yung gihimo nila mga successors nila, no? Ganyan gitawag sa in English og mga apologists and kining gitawag na apologists and church fathers, no? Theologians, no? So unsa maning mga kining ang una nga nisunod ang mga successor na po sa Apostolic Fathers, sila si Saint Ignatius, sila si Pope Clement of Rome, sila si San Polycarpo sa Smyrna, San Papias of Hierapolis, o katong Didache, katong itong nagsulat sa Didache, no? Ang sumusunod nila mo ni gitawag sila og mga church fathers or mga apologists, no? From year 130 to 200 ilang gidipinsahan ang Christian faith against the pagan philosophers and false accusations. Ang usa sa mga pinakasikat niya nga mga apologists, daghan man ni sila, pero ang nahimong iladog yung kayo, mao kini si Saint Justin Martyr, one of them, and then Tatian and others, Athena, and then another kining polemicists, and theologians from 180 to 250. Unya, matod pa mga orthodox teachings of the church gidipinsahan gid. Katong itong gipangtudlo sa mga apostoles gidipinsahan. Unya, combating heresies, no? Interna, like Gnosticism. Unya, nakapagilain nga sikat gihapon ni sila si Saint Irenaeus of Lyons. Kay kuan man ni siya si Saint Irenaeus of Lyons, kuan man ni disipulo ni siya ni Saint Polycarp. Unya, kining Tertullian of Carthage, no? The first major theologian to write extensively in Latin. Kini si Tertullian kay ang Latin mo lagi mo official language of the church. Kini si Tertullian mo ni siya primero nga theologian nga naghimo og mga balasahon nga linatin kini si Tertullian. So tupad di po ni matabang ni di ko ito madala na magkilisod ba kaya ng Latin. Unya, doon na po yung mga catechetical schools. Mga catechetical schools po, no? From the year 200 to 300, founded by Clement of Alexandria, no? Of origin. No, niya, synthesizing theology
with Greek philosophy. No? Kaya sa Katolikong simbahan, ang theology gisynthesize na together with Greek philosophy. Munang ang mga estudyante, mga higala, doon nagyoy eskwela hanggang seminary, ang ilahang major philosophy. No? Kaya nga naman, aron yun masabta, makasabot yun ang mga bagong pari kung unsa nga matuba ang relasyon sa kining Greek philosophers ug ang theology na synthesize ba. And then after that muna to, no, na after them doon na nadayoy nangawala naman to sila, no, katong may mga itawag na to og apostolic kining bitawng mga apologists, mga church fathers, polemicists, and theologians, niya mga catechetical schools padahom ng gihapon. Pero after that, no, during the medieval period, era of the mga council na, ecumenical council, nga ang leadership shifted from individual theologians, gikan sa individual ang mga nanudlo, tinagsatagsara na, dili na individual, kung dili organized bishops na, while monastic and mystical traditions took root to preserve and guide the faith. Sa to pa dito na nagsugod, no, unsa na mga tuig, mga kuan na 5th century pataas na mo na medieval period na, no, nadaghan na kayo nga mga imbis nga kuan ra kini bitang usa ka tawra ang mga philosophy na sila si Origen, si Polycarp, dili na ang mga council na, may mga council na nga mauoy nagtudlo sa simbahan. Abi, no ato unya na mo mahimo magtutudlo sa simbahan. Balik-balikan nato na, balik-balikan unya na nato sunod adlaw, ha. Sa ko na ginaingon, ang teaching authority of the church sugod gyud na kang Kristo, no, ang katungod sa pagtudlo sa simbahan nagagikan gid mismo kang Kristo. Sa dihang niingon si Kristo nga, sultihan ko kamong tanan, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ang inyong idili, ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Kasi permayong itudloan kasi ganito ang mga apostoles, no, kato pa ang mga apostoles mao gyud nanudlo, no, daghang kay sila gipang tudluan. Unya ang katong ilang gipuntang tudluan mao na to sila gitawag og apostolic fathers, direct disciples of the apostles gito sila, direktamente nga sumusunod sa mga apostoles. Sa to pa fukang gito laha first hand information. Nakinsa ganito ang mga pangalan. Unang-una, primero mao si Pope Clement of Rome, no? Number 2, si Saint Ignatius of Antioch. Number 3, Polycarp of Smyrna. Number 4, Pythias of Hierapolis. Dayong ang Dedake. Sa ato pa kuan gyud na. Sunod gyud na, no? Gitudlo na sa mga apostoles aron gyud nga ma-preserve ang mga pagtulunan. Unya, ang mga pagtulunan naa gina sa simbahan Katoliko hangtod karon, no? Pero kisa ganito sumusunod sa mga apostolic fathers muna to ang mga apologists katulad bang during those times daghan naman kayo na pong mga nahimo nga mga heresiya kana bang manudlo bitaw nga si Kristo kanang tawra og dili Dios, no, o niya ang kining Gnosticism nga maingon nga mas kuan gyud ang kunahuna sa tao mao gyud ang maogy gitawag natong angay sundon, no, kanang gitawag to sa English o human knowledge, no, kanang kay balo sa tao una siya Dios, una siya paagi sa Dios nga magiyahan ta sa to pa ug wala kay knowledge wala kay Ginoo. Ingon ni ana, no. So again ikuan kana gikan kana, so again sa ganito gikan sa ang katungod sa simbahan pagtudlo gikan gid based kang Kristo. Abi no og mga adlaw mahigala, no, atong hisgutan kining gitawag nato mga ecumenical councils tungod kay pagkawala nila ni Saint Ignatius o mga kauban nga gitawag nato og mga kini bitawng gitawag mga church fathers, no, mga church fathers. Pagkawala nila, no, sila si Justin Martyr, Tasian, pagkan man ni sila si
kat sila si Irenaeus of Leon, Tertullian and Carthage. Pagkawala nila, doon may bago ng pakunahuna during the medieval period. Nga dili lang usa ka tao ang may authority sa pagpanuno. Kung dili, grupo na sa mga obispo. Muna na gitawag na ito og konseho. Dito na magsugod nga doon na yung mga council. No? Amo ni atong hisgutan. Sunod adlaw ha. Kanang kabahin sa mga council. So, ay kalimot ha, ang simbahang katoliko, adunay katungong pagpanudlo. Asa magikan, gikan kang Kristo. Kinsay unang gitudluan, mga apostoles. Gikan sa mga apostoles, ila kining gipasa ngadto sa mga apostolic fathers. Nagikan sa mga apostolic fathers, nanudlo po sila, nahimo na po dayon ng mga apologists na manalipod na o ganang polemicist at theologians. Okay, no? O niya, matod palagi, gikan sa mga theologians, nakita nila nga doon na angay nga dili na magtinagsa. Kung dili, nagsugod na dayon ang mga council. Okay, kanala ko na ha, balikan na ito na sunod adlaw, no? Sa mga adlaw o Sabado, Pizza 4, July 4. Ayan, no? Philippine ang Friendship Day. Okay? Tinala ko sa kita kutob, ako rin gihapon kini yung ubus ng alaga, Reverend Padre Edwin Academia Akab, manamilit no sa kaninyo, o manalangin ka na ito ang Diyos makagamos tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!